So ani day mga panahon na day no is ning uli day mi sa among bukid kay lagi amo ang Giduaw si fatherland. Kay lagi 3 months na ko day nga wala ka kita sa kuang fatherland nga perting gwapuha oy. Anyway, maing adlaw di ay sa to ang tanan no. Sayo di kay minigikan ani day no kay para sayo pud may maabot sa among bukid. Kay lagi day nauli man gug ani day no kay natingala ko day ba nga si fatherland bitaw day no is wa nakatawag sa kuha. Mao nang nabalaka jud ko ni fatherland ani mga panahon na day please lang. Kay lagi mas kinunsaon akong tawag silang mga cellphone day is di jud nako sila makontak. Mao nang nag-decide ko day nga ulion sa namo kadjud si fatherland day kay amo ang tan-awon ba. So pag-abot ako sa mga balay day no is sulod dayon ko day kay lagi day ako ang gitan-aw nga amo ang balay. Adjus mio day di man kay pud hugaw nga amo ang balay ani mga panahon na no please lang. Bitaw oy makaana jud ko day no nga dili na kani hugaw ang amo ang balay day kung ikumpara nimo last year ba. Kay kung hugaw manggali ni siya karon day mas hugaw jud siya last year. Mo na ako nagtanaw sa among balay day no marag-easy ra kay sa kauwa day kung saon ako paglimpyo please lang. Pero day mora jud na ako ang ikapahambog sa inyo ha day no nga di na ako masuko day pag muuli ko sa among balay day nginani kahugaw nga amo ang balay nga ako ang mudatnan ba. O di ba day grabe na kabuutan ang piling gwapa karon oy. Kay lagi day last year day every time nga mauli ko dire sa mong balay sa bukid day isang akong dugo day mo ambak sa akong kiting ba. Kay lagi sa puton ko day ba day nga hugaw bitaw kay mong balay pero karon day ay naka-move on oy. Kay minsan gusaon akong nahuna day no iso na koy mabuhat ana please lang. Kay kani man gud si fatherland day gungayang second wife day grabe ni ka busy day. Mo na mararapon sila abogado bitaw day no day nga na-pirmi hearing day ba day mo na taga-adlaw jud dagalakaw. Mo nang dili jud na sila kalimpyo sa moang balay day kay grabe jud na nila ka busy. Napay mangmata og sayo day alas 4 kadlaw day nang mata na silang duha. Unya grabe ra ba kay makapa-music day among mga silingan day tulog pa. Mo nang silingan na mo sa bukid day aksyon reklamo day oy kay grabe daw kasaba day alas 4 pa daw sa kadlaw day grabe nakapa-music na silang fatherland. Pag humana kong subay sa mong balay sa sulod day ni ana sa fatherland day nga iyaha daw kong kuan og balanghoy. Kay iya daw kong padalo og balanghoy day sa syudad. Mo nang ni ana ko ni fatherland day nga mangayo lang ko day pero gamay lang kay lagi day wala man gud mukaon pud ani diri sa mua kundi akura ba. Mo nang nangayo lang ko ni fatherland ani day og duha ka punuan lang. Kay ang ganahan man gud ako ning balanghoy day no ispotuhon siya kundi budburon ba. Pero kaya sulan magkukuha na diri sa syudad day magluto-luto no. Pag humana mo panguha og balanghoy day iya na po kong gitor day iyang batungan. Ay kagrabe ka kugihan ni fatherland diri day uy kay lagi daghan kay siya og tanom. Pero mahimuotan ko sa iya day kay mosumbong siya sa kuha day nga pirmi daw siya maunhan sa iyang mga tinanom. Munang ni ana na lang sa kunay fatherland day ba nga fatherland sharing is caring manggud uy. Ay sus day di mo sugod sa fatherland kay lagi daw day nga nung di mananghid. Mao jud nay dili ginahan ni fatherland day basta dili mananghid nga mukuha sa iyang mga tanom ba. Pero kay sabto na lang namo puna sa fatherland day no kay lagi day tigulang naman gud puna siya. Di man nahangol si fatherland day no basta mangayo lang jud pukag tinarong sa iya ba. Mo nagikuan na sad ko niya og batong ani day kay lagi day padalo na pud ko niya og bato. Kay para makakaon daw may panalagsa day og preskong utan ba. Pag human ako panghuwag batong day no nanguha na pud ko ani sinaw-sinaw day kay lagi dalo na ko sa syudad. Kay nindot manggug kani sa tanan day sa UTI day no og taas pud kani siya collagen day mo nang pwede ra ka mo puti day kung kanira imong imnon everyday. Mo nang gidagan ako nagkuha ang sinaw-sinaw day oy please lang. Pag human na mo panghuwag sinaw-sinaw day dire na pud mi sa butong o di ba day kadaghan jud na mo kuhaon day pag mauli mi sa bukid. Kay lagi day ako anang lubos-luboson day mitras apa ko sa bukid ko unsa akong madala day isa ko adyo nang dalon ba. Pag human ako panghuha sa gusto na kong kuhaon day no gipatilaw na ko si fatherland og Dutch milk. Ay Diyos mio day nagkatawa ko sa iyang reaction oy. Ay grabe day nagkatawa ko sa reaction ni fatherland day kawa daw lami ang Dutch milk day mas lami pa dong tuba. O di ba day grabe ka pala hubog si fatherland oy. Pag humana na day no ako ading gipangtaga ng mga bata og tag 10 pesos day kay mao po ilang kalipay day ba. Kay kung muuli mi diri sa bukid day no daghan kay mga batang mo ani sa mua day kay makigdula sa kuang mga piso ba. Og napaday day part 2 ani nga video day no. Anyway day mao ra day to ako i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emarly and thank you for watching. Malang bye mo oy.